Gibati og kahadlok ang grupo sa mga hikers sa Cebu sa dihang nakakita og duha ka king cobra nga daw nag-away. Ani ang report. Mupadayon pabaka ka og hiking sa bukid. Kung kini sila ang imong makasugat, duha ka king cobra naglikusay ug daw nag-away. Kini ang nahimong problema sa grupo ni Danvi. Dihang nag-hike sa Mount Canirag sa Barangay Sirao, Cebu City. Kami na kasamahan ko. May plano kasi kami mag-hike every weekend for our Mount Apo na hike. Apan sa tunga-tunga sa ilang hike, mikalit og tunga ang duha ka king cobra. Yung kasama ko, nakita niya may ahas daw sa gilid ko. Hindi ko yun nakita kasi nakafocus lang ako sa daan. Dinhi, gibati og kahadlok ang grupo. We ran from that area. Pumunta kami sa safer distance. Ang mga king cobra, ang usa sa labing nga bitin sa kalibutan. Ang mapaakan ini mamahimong mamatay sulod lang sa 15 minutos. Tungod kay ang lasa king cobra, neurotoxic diin ang punterya, ang nervous system sa mananap utaw nga ilang mapaakan. Matod sa usa ka eksperto nga nakakita sa video ni Danvi, wala mag-away ang duha ka king cobra nga nakita sa hikers. Kay ang duha, himo sa mating ritual. Ang nakita ng mga hiker ay dalawang king cobra na nag-engage sa isang mating ritual kasi may isang female na nearby na na-attract yung mga males at kapag naamoy nila yung pheromones, mag-engage sila sa isang parang wrestling match. And kung sino man ang mananalo, yun ang magkakaroon ng right na makipag-mate dun sa female. Tambag sa eksperto sa mga ingon-ani nga sitwasyon, mas maayo nga mupalayo og mangita og laing agianan tungod kay anaa sa combat mode ang mga king cobra. Matod ni Danvi, human maglikis, dali ra usab nga mipalayo sa lugar ang usa ka king cobra. Ug ning tungura, ilang gipadayon ang ilang pag-hike. Apan ang tanan nilang nakasugat nga mga hikers, ila usab nga gialerto aron magmatngon tungod sa ilang nakit-an nga mga cobra. Uban ni Marlon Malgazo, og Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.